Pinakalit man nga lechon kay gikamatan jud singit-singit. Napata ko kay lechonon ko rin ng manok kay alimo. Hello guys, what's up? Good morning. Ohayo gozaimasu. It's Miss Cynthia and welcome back to my YouTube channel. So for today's video is we're going to lechong manok. We're going to cook lechong manok for lunch kay malagi na. Pabuzag man ang manok. So buntag juron sa sayo kay gimpukaw jud ko kay maglechon ko ng manok o di ba katugon pa kay ko jamo on luspad pa yung simod no kay gikan pa ko natog di ba. So exciting and interesting. So, let's go. Namuot ko kay og gikamatan jud sige putak-putak si mama asa ra lupig pay manok. Mama, badana iyam kay lechonon nato ning manok kay matoy paniagtok limot ta sa moring manok ari. Sige nagbugnog limutan ko mura. Nakamatan na ramang ko sayo pa sa buntag. Galer, di ba? So karon mga tag sibuyas kay isagol na to, andamon na to atong mga lamas for our lechon. And doon nahamo ng sibuyas dahon kay pulihan na ni kay niwang nagpurma. So pang-ibto na to ni. So karon ang pang-ibto na ng mga spring onions kay kuha na niwang na liwat sa gaibot na niwang. So pang paiji so purma. Onja, we only have spring onions, chili, lemongrass for our lechon manok. Diba? Sumura na inaabat. Ato na lang pong kwaon ng kamatis kay nahinog naman ng kamatis kay basig maunhan tas manok kakanon sa manok aw giunhan po na mo ang manok gikaon po na mo siya. Diba? So inana na siya. So muna atong ipagpasok sa tizan sa manok unja sa lechong manok niya. I know nga familiar na jud mo aning siliha kay murag sumo na jud mo ning siliha sa mga minus o mga video murag arang sikata na ning siliha kay sigig naa jud ni sa video di jud na mawa. Di jud na siya mawa, diba? So limong gas di jud kinahanglan mo kanang akalimtan kay mo jud na siya gada og humot. Mo na gadag humot sa lechon basi pag maglechon kag baboy sa nga klase nga lechon na jud always ang tangad kay mo man gunay iyang pang aroma galer. Diba? So kuya po ni ngawang inibtan pug tangad apilon man dali ba. Niwang manggod mo na nga kwaon na lang na. Ikaw na mga kag silingan apilon ni mo dali diba kiha gadug ka. Pagbantay-bantay ra man. Awa ni. Oh. Mo siya mong lechonan. So ginama ni papa kay anak na ni. Tangan na libot-liboto na ni ani diba? So first time na maglechon karon. And so exciting. Kitaan ba ko na ano? Apilong sigputol pod. So later on magsugod na ni og lechon kay ito basa-basa pa ning juta ron kay kang gauwan, diba? So i-prepare na nato ato ang ingredients for today. So tara, ay syempre kinahanglan jud nato hugasan na po natong mga ingredients for today kay baka sabihin na sa taani nga ay at hindi ka marunong maghugas ng ng ingredients may lupa pa cha. Diba? So dapat gihugasan na tong maayos dai. So galay lang kay para dito mga judges ra ba ni sila. No, so after na mo giibot ag mga sibuyas dahon pulihan dayon og sili nana na siya recycle nana jud tay bell pepper ne kay ag pansit nana jud tay sili dili na sili hang sige atong gamiton kay nanam tay sili nga pang pansit Magkot ni kunot abunga. Sidat. Hoy makoy ngano ka? Hoy naunsa nagilakan man ko nimo? Insa mo na pag-abre? Abre! Nabuing na baning bataan Hoy, abrihin ang kuan, abrihin na. Abrihin na ba? Abri! Di mo magipindot. Normal man siguro ka, koy. Abre! Ikot! Ikot mo! Abre! Kuwala sa mo ng pagsod!
ka, abri. Sibo, ang sunis makoy. Sakoy! Abri, kuwari ba? Makoy! Una! Una, bungaw baka una! Uy, una! Bungaw na baka! Sudan mo na na yun. Abri, re. Wala ko. Wala ko. Ay, sakoy! Pagi ako, koy! Kasi lusirado, pugaw na, gagmao, agay. Agay! Mana? Amo tanaw kag chicken. Oy, nakahubo nako. Ana kag chicken. Chinilas buka kag ma. Lunod ni iriya dalbida. Naunsa ba kang Uy, gapainit na gitugnaw kami? Apil kag lechon. Sige meng, nahalaming. Okay, instant lechon gid kag matagak ka ng kaso. Wala pa doon kasi ni. Wala. Abnormalisan. Ay gitugnaw na. Pandemic, walang ulam. Ito na lang kainin. Gustunin para magkasya. Karon ang sunod na pod buhaton is mo nang kuag balhibo ang manok. Lisod sa lechonon kabalhibo. Kaya mo nang gituslog siya sa ininit nga tubig kaya arong humok ning isang iniginana nimo ba? Nigana nimo sa manok oh. Humok ra. Gets? Gets ra? Oo. Ayun gid mo. Aso rin. Zuwa ka matakoy. Si Iken. Wow. Wawa daw. Ha? Na chicken o na. Sabi niya wawa daw. Sabihin Mo na imong gitawaan? Chicken? Iken? Ha? Aaw ka chicken? Na chicken. Wawa? Wawa chicken? Nga nang wawa man? wawa daw oh. Wawa mo sumbagon mo kunin mo nga sudanong na nato ni unsa. Unsa? Wawa daw tito. Bayan. Na, muna yung gituwaan. Kanon na nato ron. Uy. Uy. Anong kailangan kong gawin? Si Ukzay, oh? Ukzay, oh, Nicole. Sakay. Kurang yung kabuangan. Chicken. Diyan na. Tanaw. Na, kita, bitaw ka. After that is kwao na to ning kanang sayangan ani. Panit aning tiil sa manok. Mura man ni siya gamidyas. Lingon man ni, di ba? No. Na. Okay, oh. Lo. Tabang. Hoy, gawas! Isa ba ka? So, ayan. Ang sunod nga buhaton is asinan na to una ang sayangan ani manok before nimo siya suksukan og mga panakot. 'Di ba? So, prepare na may daag pang lunch pero ang pamahaw wa pa mi na mahaw. Sino ang tabanga? Wa pa mi pamahaw ani. O diba kuya sa mong pamahaw na Virginia. Virginia spaghetti. Kung mo lang makaon na ring bay, God. Nabre lang makaon na ring bay.
Giluto na ganin namon yung manok basin pag supong payjis puning manukan eh. Busy na mo niya rin. Kaya alam mo nag-adyo-adyo word mo taon. Nana mo dyan ang pasta. Okay, so gipahiran ako ni siyag asin, salt and pepper, magic sarap ang ihang lawas kay later on sad ako sa nang butangan sa sod. Then set aside kay leave na to na for about couple of minutes while we're waiting for that kwaon na. So let's just prepare our ingredients for that. Nga isod na to sa sod ang mga panakot lamas dyan. So ito na tang tadtaron para hinlo na tong trabaho nun, diba? So namin ginang sili, dili gina siya mawala, no? So inana gina siya. And also our tangad. So we use only ang pinaka tumoy na part kay di man maigo goods gamay ra mo ang tigan sa manok. So gina na siya dok-doko nimo parang aroma gyud nana. So ato nang ipang suksok na to ang kuan mo nang butangan to ang sasod ana sa iyang tigan butangan to nag asin, magic sarap, or sa pa mga spices ng butang. And follow with the mga panakot lamas cherva, diba? So ipang suksok, ipang doon mo na kaya masigo jud kay may mag parehaba ni nigtizan og baboy nga masigo ta. Pwede pud ikaw isod, diba? So kaning manok gamay ra, then also we add hamutan papandugang og aroma. Gisugan og sibuyas ang punot. So right after that ituhog na nimong manok kay mo italik-talizok na ni unsa arong kapit ang manok butangan mo alambre ana sirado siya sa alambre. Unja maghaling kay syempre sa may sugbaan og kuanan dili galing. So sa gawas mi nagkuan. Sa kuan. Labi ning bisaya masabtan si kuan. Murang the best gid bisaya. Kay dili ka kasabot kay kuan mo ning istoryahan no mga alien. So ina na siya. Manuka. Gapaduduo. Gahikog kamay. Unsa hawaton nimo magkadso-kadso ang kuan kadso kay lisod butang nimo manok kadso-kadso di ba man anhoy. Diba so man ana hawaton pagkadso-kadsohon sa pabagahon ana nimo ibutang manok kay mong toy silbi mo muluto jud niya. Sir, na learn zay. Rapot buot so nana gyud na siya slowly talizok lisod ko nubut-but kag talizok. Ay pagdali napay uga. Organic kay pahira na. Organic kaya tong brush. Okay, tangad lang. Organic naman ang brush. Okay. Masarap kahit walang so. No. Kita siyang manok na talizok. Dagsa. Wado sa actually hadlok niligo ra ba na. Ligo mo din na. Asaray iring aning manok ka. Baho mo kagwal so ande. So here you go. So kinahanglan mo libot-libuton. Actually, kani nga video mag question and answer unta ko. Random question about me or about TikTok or whatever you want. Onya, pinakalit man nga lechon kay gikamatan jo singit-singit. Namata ko kal. Kay lechonon ko rin ng manok kay alimo. Kay kuha ang nuhik ang manguha anang humay ang alimot kay sigig panggiaway daging lechon. Na lechon sigig panggiaway. Yambis kay sunod pa ning mga adlaw kay malagi question and answer unta ni. Nga wa na. Ay dong nas baga. Wala ko kaandam og question. Diba sa lamin tagakalaya ko ganyan ni nana. Kaya kong tubag sa mga pangutana pero next time mag lechon tagbalik. Lechong baki na po dyan. Diba? So, galer. Actually, sad. Negosyo sa akong magpapa lechon. Kaya, lechong baboy. Kaya, umorder na kayo. Lechong baboy akong negosyo. Diba? Diba marag pro among gano. Ang lechon nagmanok. Nana na siya. Ang nakalami, bisayang manok. Lami dyan mag-unod. Daghan jud pang suksok ani isang tizan, di ba? Wala na nahawa na sa sistema, adik na sa buwak ng mga mamazay. Murag karon pa ko makatilaw og kuan, lechong Bisaya nga manok. Kasagarang lechon manok ang matilawan kay chokes to go man. Kanang baligyan ng kuan. Mga Amerikano naman na nga Bisaya nga manok. Kani jud kay Bisayang manok jud. Basta Bisayang manok, lami dyan mo dyan. Na humaya na likod, Muna. Unsa,
Daghan sa mo manok areng bay kay daghan gamay ra god. Gamay ra god sa mangawat para lang humay mo nang gipangtangkaw ya manggiaway man. Iabot og kamatay dili na namo makaon mo nang giunhan na lang namo. Mga isog. Mo nang giunhan na lang namo kaon kay basig unan mig katig-ek. Mura ni madali-dali og ani makaon. Kasagaran jud adi kasagaran. Amo adjong paniudto dili jud scripted mo nang kasagaran jud ang mga lutoon. Dili andam ang mga ingredients so fry nani. Mura ni gikamatan ho gituhog na kuan. Kuan nagmanok. So dili jud scripted ba. Kay daghan sa mo mag-comment sa ang TikTok og kanang magluto kog sinigang, magluto kog menudo or adobo. Ay, hindi yan adobo, hindi yan sinigang kasi walang ganyan, walang ganito. Basta kay mauna. Muna giingon nga, inato ba? Nga, unsay makitaan sa kusina. Moro gilutoon, lisod ko da. Lisod ko, di ka mukaog paniod to. Well, kuangan ingredients. Muna giingon nga, the crudes. And never not be afraid. We're the Crudes family. Nahawa na sa sistema si mama. Si panano magbuhok. Puno nagtakuling ni among bayan eh. Among bayan pa oh. Puno nagtakuling ni among bayan. Takuling number 1. Lahi nig bread kay kulot-kulot. Kasi ganahan mo. Kasi ganahan mo. Ya, napoy takuling anay ano. Kana takuling straight na. Straight nagbuhok. Oh, na ba? Signa mo'y ganahan, PME. PME. No. Naunsa naman yung bahay na mo puno naman nagbuwak. Nyaring kilid, mga bulanghoy. Bulanghoy. Fish pan. Fish pan po na ng atubangan. Nya, lechon manok. Ready, go. Sinunanan na. Ako misusi, ako miduaw. Wag pagudud tay na daot, bisan sa dugay na maadlaw. Abi ko og naguba na, natunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon ng buhing saksi sa gugmata. Dito matawo ang atong mga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Abi ko og naguba na, unya natunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon ang buhing saksi sa gugmata. Dito matawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Abi ko og naguba na, ang nya natunas og nawala na. Nagpabilin sa gihapon ang buhing saksi sa gugmata. Dito matawo ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugma gipanumpata. Ikaw indah. Mangitag pamanunon Siguro abaya inday ang bulanon. ikaw swerte ka. Ang bulan buutan gayod, magmahal ka nimo hangtod sa kangturan. Apan ayaw baya inday, inday.
Sanda ko gusto magpadili-dili, labi na gayud sa palikirong ulitawo. Kay siya gusto mohangyo kanimo. Ay, kung ikaw inday mahitag pamanuno, siguro abaya inday ang bulanon. Kung matuman mo swerte ka, ang bulanon buutan gayod, magmahal ka nimo hangtod sa kangturan. Magmahal ka nimo hangtod sa tagbilaran. Char. Papayo para pa nga. Ay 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 ang mga pakiay-kiay sa mga dalaga sa bukid, putli ug ulay. Ayaw baya Kinabuhi ay. ikaba kay maitok si Inday. Basta ni sumpay ako. Wa kon ma-inform nga magmukbang day ko. Umbok. Alam. Hoy, ayaw mo pangaon. Itadakimasu. Dungagira na sili kay di mo ha, nasili ka. Papunit-punit ra day ka, gilukop pa nimong tanan. Uling ko kanan. Hindi ko mo. Hawa, Andre! So, if you like this video, give some thumbs up and don't forget to hit the subscribe button for more videos about Countryside Live in Bohol, Philippines. And that's it. This is Miss Cynthia.